ako ang suki sa masahe sa. Dugay-dugay naman wala ako ka pamasahe ako niya. Wala ka to siya masuko na ako. Okay. Patulog pagpamasahe na ba na ko ato? Kuat pa to nalayog. Huwag kang tawagan. Wayan ako ba o? Kapag ito masuko na ko. Ato na ko sa sud. Eh, pinita ko diri. Ay, sabasad. Ari ko sa sud manawag. Gusto ba ito suki sa masahe sa? Kuat ako tawagan. Ito masuko na ko. Tawagan ako. Okay. Pamasahe ko. Dugay-dugay na pa wala akong pamasahe na. May nanawa? Si mama na. Oh, hello ma'am. Hello? Anong dong? Pwede ka mo? Pwede kong pamasahe mo balik dong? Oh, pwede na ma'am. Maoras ay paghuman ako panglaos kung mga manong respayag ma'am. Di ako ba? Kaya basi gusto ko ka ato ba? Wala ka gusto ko na ko ato? Wala mo may. Wala gusto ko ito mo may. Mas mahal nung dong. Ay, kay nadara ko ato sa kong ibatyag dong. Nadara ko ibatyag ato mo to na sakyan di ka ato dong ay. Nya, muwari ka dong. Nara ko sa akong apartment dong. Mabago dong. Wala di ka apartment ma'am. Diha? Dali naman kay tultulon diri. Ano siya dong? Barangay, Sigig Utog, Sityo, Ikalong ang Dimulabong. Wala kasi sityo ito. Dali na ka naman duman. Sige, mari ka. Sige, magpaabot na ko ni mo dong ha. Salamat kayo dong ha. Kung hindi ka masuko na ko. Sige ma'am. Anaunti ka ma'am. Oo, anaunti ka. Okay, mo pa ipaghuman ako panglaos kung nga manok. Sige. Bye-bye dong. Bye. Karon, kapaos kong mama ni. Ang iya kong gisakyan, tumiyagi. Karon, ako na siya musakay niya. Puslan. Ikaw ginukuhan. Atuon ko ni. Atuon ko. Pas may gaya. Mauna siguro nang giingon nga apartment ni ma'am. Mauna yung City Utog, mauna sikat nga apartment dire. Apartment niya. Magdang siguro. Ayo. Oh, sir, ano may ato, sir? May magdang. Oh, Na si Madam Indira Tatat dire. si Indira Tatat? Oh. Na so, sir. Sige. Kabaw na to siya, nga muanha ko sa sud. Awas ko kabaw na, sir. Kabalo na siya na maabot karon. Oo, kabaw na nawag siya nako. Nanawag sa nimo. Pare-on ko dire siya. Usam di ka, sir. Usam di ka. Masahe ko. Masahe ka? Oo. Aw. Sa kanya na, sir. Pero, nga sa kanana, temperature, sige, stricto, ganyan mo ang hotel dire, sir. Hindi naman. Okay rin, sir, madara mo yung temperature, sir. Madara? Oh, so lang, sir, niya. Sige. Sa kanan dito, sir, naara sa taas, sir. Maabot siguro to siya nimo. Sige, salamat ha. Sige, sir. Amping na sagdan, sir. Aras ma'am, ay, susiksi ang mga pusos. Misag pa agad ang ma'am, uy. Tay, ginil ka ba? Kasi ko aning ma'am dyan. Kato, isakyan ko niya karon. Ako yung sakay, ano eh. Ma'am! May May kinana ka nakadumdum ka doon dapit na di ay. kadumdong ko, ma'am. Kay, kung alam sa ko ng lugar ang sikyo kuan, ma'am. Sikyo utog. Ya. May, Dito na mo. Ato ko pamasahe ni dito sa kwarto kay. Malis agad ni diri. sige. Dali. Dari ko may pamasahe ni. Kini, paas ko aning ma'am. Kududpon ko meron. Pitik mo na to. Dari ka dong. Sige. Hindi ko magpahilot mo. Ano ni? Bida. Kalakas na imo shade kay. Ina pa kang maghilot ka na sige sa shade. Pati na dyan klaro nga sa imong sinaw nga paanay, ma'am. Nya. Kay wak na ko'y sid. Muhida lang ko dong ha kaya kani akong buko-buko magprotejo pagka panuhutaan ni Linda na ako na pamasahe nimo ha. Sige. Ya, muhida na ko dong ha. Sige. Ya kay, buo sa ko na akong short kay para tarong jud mo ka na ang masahe ba ha. Sige, ma'am. Ubuan dyan, ma'am. Kay tarong dito kag hilot, ma'am. Ya, hida ko dong ha. Sige. Ya, tarong magmasahe dong.
Tarong mo jud ni kay para di na jud ka mangitag lain. Ako jud mo pirming pangitaon. Nya unahon to imong anay. Buko-buko dong, buko-buko mo kay. Buko-buko? Oh, buko-buko mo sin drug hinot Kasi to kay. tuon jud yung buko day. Ana-ara ni siya dong. Pa ako suguan. Ako misakyan ako. Di ko sakyan. Pero nga hinot dong hanga ka nang Tarong mo jud ni ako man. di pa ko masigig panawag ni dong ba. Kasi kwarta dong sige pahilot dong. Along mangita, ano yung juga na ko pirmi mo? Sus, sinawa mamo. Muro magbalay sa akin. Sus, ako may naglain ng pamati. Kumiagi mo. Pagtarong ana imong pabatsag dong ha ayo binuang ga dong. Lain di ko pamati, ma'am. Kumiagi Kung mo. medyo na imong gibati diyan dong. Imo kung gisakyan karon. Sakyan ako mo ba? Siguro mo sakay. No. Ay, buko ka magkano. Ay, ay, ay.